Mga kapuso, sabay na sab kitang ma-inspire sa pag-hashtag spread kindness sa itong makauban karong buntaga. Iyahalang naman gitabangan uban sa mga traffic enforcers ang usa ka lola sa dalan nga nanginahanglan og tabang. Sabay tang ila-ilahon ang helping RTA sa Cagayan de Oro City nga si Ma'am Irish Lacorte. Ma'am Irish, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning mga kapuso. Then okay lagi po ng atong pagpanrebisyo sa Cagayan de Oro. Glad to hear nga ana kasama yung kahimtang karon ma'am. Pero ma'am, unang-una, amo sa kang ila-ilahon. Unsa ba ang storya sa imong kinabuhi kaniadto hangtod karon nga nasulod ka na isip RTA enforcer? Before kita disulod sa kining opisina sa Roads and Traffic Administration, criminology graduate ko sir sa Cagayan de Oro College and took board exam and passed last May 2010. Aplikante rin ko sa sa PNP. Wala na ko lain nga trabaho pa. Nag-apply ako og kining pamulis apan raman og wala chance nga makuan mo nang na-apply ta og diri sa Roads and Traffic Administration para makaserbisyo ko diri sa kadalanan ug mga tawo nga angay pud nga serbisyoan. Na-inspired po ko sa akong amahan nga usa ka public servant po dito sa amo sa Libona, Bukidnon. O nasunod sa kita sa iyang kining tunog lugar ng lakang niya. Ma'am Irish, viral sa social media ang kabayanihan nga gihimo nimo ma'am uban ang imuhang mga kaubanan nga enforcer. Pero ma'am, tell us the story behind it. Actually sir, kanang si Lula approaching man sa going to Puerto dayon. Pag-abot niya sa may gasoline station, approach siya sa mua nga nagpatudlo siya og asa daw ang kanang sakayan paingon sa Alain Manolo Portage kay wadto daw siya sa igsoon. Well, pag-approach niya sa mua kanang after a while na mura siyang na-collapse ba. Umuto nga amo siyang anay okay ra ka nay na hamang ka paingon. Ano siya nga madto ko sa akong igsoon sa Alain nga ingin din siya nga mamatay na daw siya kay tungod siguro sa kagutom ba. Among gi pa relax nagkuha may mga bangko dito sa katong gasoline station kay para pud makalingkod si nanay dayon. Kami sa akong kauban, upat man may adto si traffic enforcer Babuyo, Javier, si Ugmad og ako dayon. Initiative na pud namo nga kanang mapangayuan og initubig dito sa nearby nga food chain. Afterwards ni ikuan dayon si nanay kanang ang among kauban dala na siya og pagkaon. Muto nga ipapamahaw dayon namo. Kay mura man siya og katumbaw na sa gutom daw. Dayon pag human kaon na kuan siya ni tindog pero dili pa kayon siya nga kuan. Kay gusto na mo siya mo lakaw. Kay mo padayon siya adto og alae ba na dili pa gyud na mo gusto nga amo siyang kuanon ipalakaw pero mo insist man siya nga kanang mo lakaw na mo to among litihan ipasakay na mo tricycle para mahatod po dito sa terminal sa Alae. Wow, grabe ka genuine gayo di ay ang imuhang kasing-kasing ma'am uban na pod ang imuhang mga kaubanan. Apan ma'am, niadtong tungura, unsa ba ang dagan sa inyong huna-huna diyang nakita ninyo ang kahimtang ni Lola? Oo, natandog kay sir kay kanang of course na biya punta ginikanan nga tiguang na pod niya what if atong nang ginikanan di ba na loy pod natay kuan ba nga dili lang sa kay kanang ang uban mo criticize sa ato nga kuan daw tig-ada may kasing-kasing pero nagin may kasing-kasing pud nga kanang mo tabang pud sa mga nanghinanglan sa amo like adto nga scenario kung may na-expect nga may na viral ni very overwhelmed kay Mr. Dayon kanang at least ba nakapa-inspire me to the other people nga willing kita mo tabang in terms sa nga mga instances bitaw sir nga dili lang kay kanang tigulang atong tabangan. Of course ito po nang hinanglan po sa atong mga panabang diya sa kadalanan. Sigurado ko nga daghan gayod ang nahimong proud kaninyo Ma'am Irish. Pero ma'am, tanaw nimo sa imuhang pagdako kinsa ba ang naka-impluwensya nimo nga mahimo gayong matinabangon? Ang akong amahan usaman ka public servant so akong na-influensyahan po na ako akong papa kay isip lagi isa ka public servant nga motabang po sa mga tao without any gratuities in return sir. So
matinabangon ta sa atong isiga tao o it's better to serve than to be served, di ba? Alright, hinaot na mo Ma'am Iris nga mas daghan pa ang mahimong susama nimo. Pero ma'am, aduna ka ba mensahe sa itong mga kapuso karon, labi na sa pag-auhag kanila nga mahimo isang matinabangon? Bueno mga kapuso, kita nakapa-inspire man ta sa bantao, so atong mensahe lang sa atong mga katawhan nga unta, matinabangon kita sa atong isigaingon, dili lamang kay panahon sa kini nga pandemya, apan all the time. Daghang salamat Ma'am Iris Lacorte sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. More power sa imong pagserbisyo sa publiko ug sa mga motorista. Amping sa kadalanan. Okay sir, thank you kayo sa opportunity nga inyong gihatag sa ako ang ma-interview. And God bless sa atong tanan sir, and keep safe always. God is good. Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.